Mapili Aaron S. Miro S. G.C. Oscos Lawrence M. Repapa Clark Z. Guys, kanang adlaw nga Lunes na pud ron guys, adlaw nga 20 city na anja. Amo ni. Sanang salamat kaadto sa sadyo nga nag-message na si Ma'am Bitani. Hi sa kanimo Ma'am Bitani nak. Hey ma'am, good morning. Ija ijahang paborito man gud ni wa na ko nakautan. Wa na ko nakautan aha man lang sang utanan unta og kuan kalabasa nga ug mga utan kay namalit man kog hapon wa na ko nakautan. Kay nalit na kog mata. Ija as 4 wa man gi alarm ni Papa. Wala pa ko nakamata ninyo. Kay wa na ba ni siya kanang sa to mag-speech ka karon? Speech ba to? Ugma. Hindi pa. Karon unsa may imong karong buntag? Wala po bro. Ito po ang mahala nga. Kay ra guna nimo sus. Easy ra maguna nimo tanan. Kana kung wing kag mapakantahon ko masa kuan man nya. Way practice pero nakaya ra man nimo. Kaya lang na laban lang kay sama naman ay task nga gihatag po sa Ginoo nimo bitaw kanang salamat kaadto Ma'am Bisminda ug salamat kaadto ni Ma'am Bitani. Mamahaw ko no siya kay jang paborito sapsap na. Padungi sa Iloan. Yan, para nang hindi ko pangalanggam. So, marami dari guys, bayad na siya ito. May suta nga. Tugon pa ka. Po. Buwasin lang. Christmas na guys. Bye-bye na. Blur juga ako ang cellphone. Bye. Camping ha. Bye. Mato na mo. Kaysa nang pagmana mo hatod ni Cristel gahay mo kung pusti da sa bahay sa kubasa. Sa aran na pun kainit. Sa nag kuan pa ko dari guys kay tamnan na og sikuwa. Dadto tapad tamnan og kanang kuan patula. Grabe kayo init guys. Natutugahang singot. Kuan ka ng kumbatihan ha guys kay Merkulis kay silingan dari si Maricel. Ijahang mama namatay man na sa Mindanao. Way mo saka sa ijahang anak mo graduate. Ako mo kuan sa guys ako sa imo escort. Ja naga 29 mag-escort ko. Ugma kay diri man pud sa tanawan ng graduation. Muna hang gidali-dali. Ja karon mo silong sa pug ko kay init. Ja mo padung de miron og kanang Cebuana kay
naigipada si Mambi para ipuno sa amuhang ay puno ibayad sa kuan. I-pulpid sa sliding para humana ni guys, kuan na ni Robin Robin ikabit na nila ang sliding pultahan. Diya sa katong mga ning comment nga kanang kuan ra jud ko kanang salamat kaadto nimo ma'am kato imong comment nga karapatan ninyo mo comment. Yes ma'am, karapatan man jud ninyo mo comment. Kaning tanan kanang gihatag di sa Ginoo naho kanang murag si Ma'am Bisminda ra pay gihimog instrument sa Ginoo. Kanang salamat kaadto ko ni Ma'am Bisminda nga tagsaray tawo nga ingana nga mutabang natud nga nakadak-a guys. Manang dili pud nato kita og nay mutabang nato guys, di nato abusaran kay sa ilahang kamaadyo, di nato sila abusaran kay kuan. Mabita nagingon siya nga ma'am saktura kay kuan na kami ran may bahala dani mag pausab dani sa among kwarto man ni Cristel. Forward pa man na dito. So hinahinayan na mo nag-layout hantod dito. Hinahinayan na mo nag-layout. Kanang makatigom ko mag kuan ko kanang step by step ra kanang mag hanog block ana. Unsa before day ko mo prosedari sa isang patawuran og kurente para di tama kuan kay kinahanglan pa ta mo kuan og permit. Kay di naman ni yung bye-bye jud sa una, wa pa mo kunin ko og permit ani kay tong time nga kuan kubo-kubo ra man ni. So arita mo kuha og permit kay naa na may kuan. Di man tatawuran og kurente guys og kuan kanang wa tay permit. So kuan pa pugod na maglihok pa ko. Pero sa karon mo ni hang paningkamutan lagi na ning hang garden kay kaning ang premyo dani dako pagado ni sagtabang na ni mga premyohan ko sa gobernador dari sa Cebu. Dako ning maka tabang namo kay og mamunga ni siya makabaligya ta. Plus makadaog manggaling ko ihatag sa Ginoo. Kuan kanang dako kadug grasya na. So mo nang gipaningkamutan bisag arang sa Juha bisag gabi na ako sa garden. Kanang sinsya na sa katong mga ni message nga wa na ma-reply wa ma-chati kay wala na. Shout out ko diha ni Ma'am Jackie ug ni Ansan Blanto na sa arang kuan nato sis kay inanglan jud ta maning kamot. Kay kaning hang mga upo guys kay murag di kaadto siya mo adto sa kuan sako mo na sisang pangbalhin sa juta. Diya guys mag prepare sa pugo kay mag-deliver ko dani hang apyo ka sa briefing. Oh, brownout mo dire. Dire man may. Itaw ang anak Ano man. Kaduha to brownout gapon. Mo ni makadaot sa mga appliances. Brownout kadua kalipusiga. Tidak. Basta dire gahapon ga brownout si ma'am. Sige, salamat. Salamat kay ma'am. Sir, Sige. salamat. Salamat ya. Guys, kanang gadali mi kay kuan mag atin pa mi ni kuan ni Iron laos alauna ko no ang misa guys among atinan na lamang pud kay intawon wala poy papagmama kami na lamang poy mo tayo og papagmama si Papa Idi. Nga to kita ni amo ma'am. sa ninggi dili na pulpid naman kita na. So amo nang gipulpid ma'am. Dura ang 10. Di Partial. kaya gi-resibuhan naman tong tin ma'am di anja. Nanag ka ng kaning 7,000 nga balance. Itago na mga resibo. Diya bagdali mi guys kay mag-attend kami ug kuanin Nicole kanang Cristel na pod. Iron. Sana. Asa to pa? Lakor Ni tawag ana kay mo graduate man siya. Murag magnay mas managway. Salamat day kazo Dani B. Geraldine Acosta from Dumaguete. Salamat kazo sa imong gi-share nga blessing nga mangga nga hapon minggo. Kalamit isa guys. Nagkado. Dani Cristel la salamat kazo B. Wala mo kuy pa Dani Cristel di ay nga. Nya na lang og kanang busy ga palangga na ko nga si Geraldine. Salamat. So padung na mi guys kay alaun ara bang habol na mo. Ang gawara ba niyang kuko?
Ang kuko guys oh. Blurred na ang cellphone oh. Ang sana ni. Oh. Sige, pero lagi kay sok sige butag dia. Tay kuya pan dito sa kainit. Asa din ay palusot tingin sa dani imo ron. Kinana ka. Wala sila yung mga escort di ay. Choy, yan na, choy, sulod. Wala sila escort ron? Ilang mama escort wala? Kasi mawala mo choy. Escort tayo na, pare na. Na no. Kita yung sunod. Kami na sunod na. Standby ta ha. Okay, yung boys, abilita. Yung boys. Kita tersater. Kita tahu sunod pa. Kita dulu, kita. Colanibang Island Cave. Up next, our graduates from grade 12, Humanities and Social Sciences, with their advisor, Mr. Jamel R. Busa. Rihanna Dexter Larry. Makinutan Albert Cyrus. Makiling Aaron S. Milo Rex G. Oscos Lawrence M. Repapa Clark Z. Cerezo Ashmer Jeff S. Sa namin guys, gikan dami nag-atin sa kuanin ni Aaron. Ja. Grabe ang mga kuko guys, wa di mga sus kanang hala mo ni sang ibutangan ni ba? Kay makitaan man di mo nga nanguy-kuy ko dito sa mga garden kay sa July ko dito sa garden guys. Pati kahang tiil ang hugawa mo ni ko na mama kamuritsing ko. Pag umanggon sa bana si Aaron sa paggamay na guys kanang nakuha na din lang pataa. Diya kay wala gi sila parents kay naalagi sa ladong nasod bitaw guys naa sila Manila guys ang mama ko. Unja kani bunta guys karama din ang bisiha dari naga susuto ko ni kani sa inaa guys memorable kay ni kay mo ni pag graduate ni Nicole mo punihang gisuot na kamuritsing lagi ko guys kay dali ko gikan mi og Santander kay nagbayad ko sa among balance sa sliding. Salamat kadto ni Ma'am Bin ja namalit mi og mga kuwang kay na pa may mga kuwang dari nga anang para ikabit dani kay nagkabit nila ni Rubin makuan na ja kani memorable kay ni sa inaa kay mo ni sa gina na ni kuan ja mo lagi na guys nauwaw ko sa hang kukos tiil kay ara man jud kahugaw nagsandal-sandals ko ba ja ara man kahugaw nakalimot mo kog suot nga kanang close sa unta ba nga di makitag kuko ja kay kuan man mo lagi na ako ganiha kay rang dali man jud na kay lagi na kanang wala ko nakapanghindos ang mga kuko arang kahugaw ja ang cellphone ang sa naman ni oy magsige man ni sa kuan against the light naman ni siya ang nagguba na so ang pakita sa kuko guys ang siyang kahugaw mo gimi ug ngadto ni kuan kay gikan lagi ko sa garden guys wala ginang kuko na ingana so nauwaw jud ko ganiha kay kuan kay ang mga nanay dadto mga lagmi ka jud kuko kanang hinlo ka jud kuko unja mo ko nakahibaw guys nga karon day ang kuan ni Aaron guys kanang sa tunak baccalaureate mas ba nya naghang mga kukos kamot halaman hindi tungtungan kun sa og kanang kuan hindi lagi makita ni mga hugaw unja nagka 29 guys mag-atin na pud ko og kuan kanang graduate pag igsuon gyapon na ni Aaron si Amanda kanang ako gyapon mo atin kay di makaabot og isang inahan kay nakuan na dili. Diya guys, ang gibali dari di hindot kay sa buwak. Kay ang gibalin kan diya siya giba pagpanday.
Mubuwak di siya tawan basta kuan maintan. Daka tugay dugay di siya mga dagbuwak to. So mo to guys kanang arang bisiha din ha guys kay dari na pud ming papaidi mag-ilis ako. Ari na pud mi ni papaidi dari kay ganiha lagi kay dali ko kay naghimo lagi mi og kuan. Naghimo mi og pakatayan sa halatan awa lagi ni Kul gikakhanag manok dari Kul. Patay din ako niling mga manuka lagi. Kakhanag manok. Diyan ni palit na di po ko pintura. Kaya hanon ni pinturahan ni mga ligidari. Kana na nakatindig na ni mga kuan. Amo na siyang buhaton ni papaidi ron. Amo na siyang butangan og pasakan sa kuan ba. So bungalow style ni siya guys. Makita na ninjog kuan na. Salamat kadto ni Ma'am Bitani. Kay kani mga ligid na sa pinturahan og kuan. Crystal green na laman ang naay kuan Ma'am Bitani naay wala may katong sky blue. Pero magpalit gyapon kog sky blue kay lain-lain nato ma'am dari kuan. Halimbawa kani siya ampalaya kuan ni siya kanang crystal blue or crystal green dari crystal blue. Diya kanihang bay pink na siya. Para sa una ba pink ang kuan. Diya kaniya naman ni siyang ikuan kay na nagsugod nagpanakagatihang kuan. Nagbati arang katambok. Diya mag-ilis ako guys kay mag-prepare mi ni papaidi diha. Kanang galuto po ko ni kanang arang kapris ko pa kadto ni siya nga tulingan an siyang giinan na diya. Karon Mayo guys nga buwan kanang pinakadaghan jud gadto ang mga tulingan kani 150 na lang ang kilo dani. So pwede ta magnegosyo dani pud kanang kuan kanang mag-untag sa kaldero ba kanang di mapaneus jud nginunan bitaw kanang kani mapaneus man ni siya kay naman ni siya mga lamas nga mga ingana. Pero mag-untag kanang puro ahos ra ba. So pwede jud ta magnegosyo nga na guys kanang mamalit ra ko og kanang tulingan sa atong unan. So manihapon mi sa guys kay maghimo pa mi og tapioca kay nahurutig ang mga tapioca di ay kay daghang kadto ni order din na kinahanglan ang tapioca nga ay kuan suroy. Manihapon mi og sa kay maghimo pa mi og tapioca di na mi mag-video ni Kul kay puro naman video na tapioca na. Anja kuan guys kanang among tapioca di na kinahanglan namo nga isuroy. Kay mga tawo mo rin nalaman ja mo message na laman nga mahapit na mo 20 ka buok, hapit na mo 15 ka buok nga na bansa na jay mo nga rin daring mo palit og tag 10 ka buok. Diya na 30 ka buok. Salamat kadto sa mga namalit na hurot tag among tapioca. Salamat kadto diya. Pasensya na katong mga ni Mrs. Dere nga nanawag nga manghutang og tapioca. Diya ganiha guys kay busy lagi ko dito pag kuan ni Nicole ni Iron na may misa. Na sige biskul sa cellphone diya. Ni miss ko pa jud nak. May utang kay tatabaw isang Diya, wala sila mo pautangan. Diya, may kanginan. Ay skindi na lang may utanga. So, gipautang nini ko ng skindi. Di makabuka skindi? Ano? Diya. Pasensya lang man sa dugi ko magpautang ng tapioca. Kaya ang tapioca, di na pwede mahal mo pautang. ng mangga o mga sahog. Diya, Tatabaw isang kanang siya. masuko man si Ma'am Bisminda basta pautang man ang di ta magpautang. Kanang basin ug moingon mo kanang lasot tig batasan kay wa mi magpautang pero di man Sabta lang kay among Sabta kwarta lang. gi-rolling na ba yan ang siya sa kuan na rolling na bahala karang bugatang bitbitan na nato natog kuan mag-deliver dito sa briefing. Diya ganiha guys naghatod po ko dito sa briefing wa na ko maka vlog kay kang cellphone ang gibilin kay lagi ning gi-charge kay mo lagi na ako may mo atin sa kuan ni Aaron. Kanang natunak balakoryat. Bakaloriyat. Nalapod guys. Bakaloriyat. Bitaw guys kanang thank you for watching guys kay gadali mi kay maghimumig kuan runanan no hanggi pakuluan nga kuan kanang Sara ko pa rin. Where is the rice? Ja manihapon ta guys. Thank you for watching guys. Love you all. Amping ja.